Mga nagkalain-laing agri-products sa mga mag-uuma sa Zamboanga City mapalit sa Cosechas de Zamboanga nga kabahin sa Hermosa Festival 2022. Aniya ang dugang ripat detalye. Gisalmutan sa 40 ka mga exhibitors ang Cosechas de Zamboanga kung diin gibida ang mga nagkalain-laing agricultural products sa mga Zamboangenyo nga gipahigayon sa Plaza Pershing. Kining parol nga gama sa coconut fiber, usa lang sa mga coconut products nga gibida sa lumayang coconut farmers agrarian reform beneficiaries. Ini sa una, ang mga fibers nato ginalabay ra. So with the help and assistance of Philippine Coconut Authority and sa ato ang mga mag-uuman, porsigido gyud na naay changes sa ilahang life. So na-avail nila ang technology and nahimo nila like example kining parol. Aduna sa mga preskong gulay, prutas, sardine products, lakip sab ang mga ornamental plants. Pwede sab mapalit ang mga nagkalain-laing herbs sama sa parsley, mint, tarragon, rosemary ug ang bag-ong red sweet basil nga gikan pa kuno sa Germany. Sa mga interesado nga mutanom niini, dunay tips ang usa ka agronomist. Dapat maganda yung rooting material, organic soil, tapos full sunlight and plenty of water. Ika-18 na katuig na kining gipahigayon apan sa pagkakaron eksklusibo lang kini sa mga taga Zamboanga. Ang Cosechas de Zamboanga mulungtad hangtod sa Oktubre 20 karong tuiga. Come and visit our cosechas de Zamboanga, even if this is being undertaken every year, and in fact this is the 18th year, which only goes to show how successful our cosechas de Zamboanga is. Kauban si Alter Rosales sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.